Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Paabuton ta na lang sa kinan sa mga kagaw. Oh, Misael. Tago og pagayo. Kainanan usa ka sakyanan sa mga kagaw. Maayo na sab na akong pagkatago. Bisag unsay may tabo. Puhagon ginato sila. Way ibilin nga buhi sa mga kagaw. Oh, Esquadro. Kana, anad na narang imong kaugalingon nga usang pitnako niya na. Kung nakita sa operasyon. Usay sunod na tumuhaton. Lain na sang sakyanan ang miabot. Glina. Oh. Ug nag-atubangay sila niya ng unang niabot. Sinyalis ka na nga na transaksyon nga ipahigayon. Kay hayag ang iyang mga suga. Nya gipunta riya sa usag-usa. Labing siguro, anak sa atubangan anang maong mga sakyanan, ipahigayon ang pagpinayloay sa kwarta o mga epektos. Og Lina, labing siguro, maugig ka na ang mahitabo. Nag-ayahay mag-abli ang mga tutahan sa duwa ka mga sakyanan. Kipanidan na nila nga safety ang palibot. Usa pa sila ng gawas. Nag-abot sila sa atubangan. O gana, giablihan na ang duwa ka attache case. Ito na. Pagpinaylo ay nao. At asiki sila. Yan ay sud yung mga kwarta. O mga epektos. Gusto ka? Ang mga kakaw. Adto ko nito napita. Ako ang 5 ka mga tao na sakay niya ng bagong miabot. O ikaw niya nang nasa pikas. 5 sab sila ka mga tao. O, Esquadro. Magdungan ta. Nigdasdas na to, dungan ta nga magpabutuog. Ato sila pakalitan. Ay, klaro. Andam na kayo ko, Esquadro. Okay. Go! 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 Limaw sila! Napatay na to ang mga kagaw. O, Esquadro. Kining usa ka ate si Case nga puno sa kwartara ang akong kwaon. Kanang mga epektos nga nagpasa sa kalsada. Bahala ng mga tinugiran sa balaod, anak. Dugo. Oh. May dugo nga akong abaga. Kinuo ko. May samad ang imong abagag, Lina. Tana, Esquadro. Mamaya na dayon taan ng dapita. Dali, gunit ako. Wali kaso. Kamay rin eh. Kaya ra lagi na ako ni. Ako ang mo drive sa motor. Kinahalan nga makabiya dahil tagikan din eh. Dali. Kinahalan nga makaabot tayo sa atong adtuan. Aron, matiman ka ng imong samad sa may abaga. Dili pa dito mo lahos sa compound sa academy. Miss Ayla, dili ba kini mao ang payag nga gipuy-an atong anhing Noy Magno? Dili, Lina. Kung kinsa man dining payag. Usa sa mga sikretong taguanan kani adto sa vigilante. O sige na, pahuway na. Anira ko sa may kaida. Doon ay lantay nga kawayan. Nindot kayong higdaan. Ari lang ko sa tapat nako. Dili oh. Oh, katog na. Kay kontakon pa na ako si Sir Mark. Nag-monitor ko sa balita. Asa mo karon? Niya misaw sa ka tago kayo og safety nga dapit, Sir Mark. Maayo hinoon kung mao ka na. Og samaran si Glena, Sir. Tapsing ra hinoon sa may abaga. Oh my God! Laomi nga haon niyang buntag.
Makapada ko ninyo og pagkaon, ilisan og tambal alang kanglina. Kining sir, dili ra ba makasod ang four wheels diri sir? Motor ra gyud makasod din he. Mao ra gyud makayano-yano sa pagsod. Tinuo ko. Checkpoint. Kadaghan sa mga tinugyanan sa balaod. Mamatay ko kung musukol ko. Oh. Wala ko'y kaikyasan. Ilan ako madakpan. Oh. Murag sakyan naman kini ni Sir Mart. Misael? Oh. Sir Mart! Sir! Wa kaya ngay kabalag-an kay hugpong sa krusada ang mga tinugyanan sa balaod nga mao'y nagmaan karon na maong checkpoint. Ay, salamat. Wala, uy. Kakulba ko dahil sa imo lakaw. Mauligi. Ug wa ko magdahom nga apel sa plano nila ni Sir Mart ug sa hugpong sa krusada ang maong checkpoint. Daghan pag sa gobyerno ang hilom na nga nagpaluyo sa krusada. Oh, kadita. Andamon sana ko ang pagkaon nga gitunol kaganina ni Sir Mark. Og nasa ilisan diha. Og mga tambal alang niya ng imong samad. Nahunara na nako ang imong samad sa may abaka. Salamat ha. Gamay ra kaayo ni. Natapsingan lang. Pero nag-aasang gikagdugo. Andam kita kanunay sa tanang hikayon. Kaya ato manggidawat ning maong misyon. Gusto ka. Og ning atong gibuhat. Daghan ang nag-isip ka natong kaaway. Apan ang realidad mao nga mas daghan kinabuhi sa mga inosente nga atong napanalipdan ug naluwas. Glena, sige na, kaon na. Magyaka lang tanin ng sahog ng kawayan. Gusto ko maligo. Oo, karon human na to kaon. Ahimo ka na maligo. Asa man? Diya sa luyog din ng payag. Naay karang tabay diha. Ako man na nakita ganina nga naapa ang bulang nga timba. Unya, limpyo? Kabuhaan ako og daan nga tubig. Hangtod nga ang limpyo, mao'y mahabilin. Ano mo ikaligo? Sige na, mga na ta. Ano pagkaman ako tumasusi ang timba kung magamit pa bang PC ato? O, Misael. Uy, wa naman eh. Tulo na mga katuig at kapin nga wala magamit. Huwag ang mga balde nga plastik. Gabok na gani. Nahul pa ng lubot o di na kin magamit. Okay pa na gamiton, Misael? Dili na. Nya, gabok pagid kay ang PC. Unya, karos aday mo pauli sa compound sa academy. Sa kadlawang papuhon. Uy, kalahain og dili ko maligo. Nanghugas na gani. Gikuha na ko og jutay ng galon sa mineral water nga imong da. Sagdalang gud. Ako rin mangitag paagi. Mulakaw ko. Nasad? Maglakaw ra ko. Anar ko sa unahan. Kalain gid sa kong gipati. Dili ko mahimutang samtang maghuna-huna nga sila rang duha karon ang nag-uban si Misael ug Miss Glena. Sorry gid kaayo, Lord. Ngahugaw kayong akong huna-huna. Ug dili malikayan nga mag-overthink ko sa sitwasyon nila karon. Misael. Gimingaw na ko nimo. Okay na.
Napangitaan gid kong paagi aron nga magamit ang bula nga gihimong timba nining tabay. Uy, hala. Unsa din ning gihimo nimong PC? Bago naman lagi ni. Dili ka ni maputol? Adili oy. Ligon ka ng klasya sa bagon. Gikan ka na sa tanong nga nito. Ang bago na ini, may akong gipisi. Hala. Di mo si kananguha na. Sa kakahuyan sa unahan. Ako gisag ka ng bungtod. Sige na, kaligo na. Wala ba'y underwear nga giapil sa gipadano, Sir Mark? Na may sabon diha. Kuso-kuso ilang unya ihay-hay. Aron nga masulob nimo pagbalik kung mauga na. Sige na, lakaw na dito. Kaya maligo na ko. Wala ba'y sa lipon ng tabay. Nga, mapantir ako maligo. Okay, hangin kabalakan ay. Kaya siguro ko nga wala ang tao sa palibot. Kita ra maoy ni adin hi. Kalingi man gyud ko sanay mo tangan ni Glena eh. Nga naligo sa tabay. Kanindot niyang tanawon. Nga napasa sa tubig ang iyang lawas. Ug nindot tanawon ang iyang tag-asok-busok nga pamaa. Usa man kining kipati na ako. Nanginit man ko. Pero dili mayo nga magpadako sa akong pagpati. Kinahanglan nga suklan ko kini maong tentasyon. Mr. N? Oh. Na ito alya diha lagi pa daan general, no? Oh! Naagli na. Palihog na na, Ruby? Oh. Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.